Ang ato ang video karon mahitungod kung unsaon nato pagluto ang kinamunggayan nga isda. Of course, kay kinamunggayan man naagyud nay sabaw. So unsay mga sagol ug unsay mga paagi sa pagluto niini. Simple lang ni siya nga paagi kay Filipino style mangyud ni siya nga paagi ug binisaya nga paagi. Apan sa dili patamo padayon, please ayaw kalimot sa pag-subscribe. Unya, pag-hit sa notification bell para pirmi unya kang updated sa atuang bago nga mga videos. O kung naapo ka sa Facebook, ayaw sad kalimot sa pag-follow o pag-share o pag-like pod niining atong maong video. Help me, help me. Ang pinakauna gyud nimong buhaton mao ang pag-andam sa mga lamas o sa isda. Ang mga lamas niini mao ang mosunod: kamatis, sili espada, sili nga atsal, sibuyas dahunan og tangad. Ayaw usab kalimti nga ang imong isda kinahanglan labas. Ayaw usab kalimot sa pag-andam og paghugas sa kamunggay. Ang sunod nimong buhaton mao ang pag-andam og usa ka kaldero kung asa adto nimo ibutang ang tanang mga lamas. Inig kahuman imo kining butangan og tubig. Apan kinahanglan imong siguraduhon nga saktura ang tubig nga imuhang isabaw. Dili siya gamay, dili siya ingon nga daghan kaayo. Inig human nimog butang sa sabaw, imuha kining itak-ang sa kayo. Unya, imuhang huwaton hangtod mubukal. Og kung mubukal na kini, imo dayong isunod sa paglunod ang mga isda. Human nimo og lunod sa isda, imuha dayon kining timplahan. Siguraduha lang nga ang asin nga imong ibutang dili kaayo daghan kay basin unya og maparat. Kung paminaw nimo inigtilaw nimo kay tab-ang, imuha kining butangan og gamay nga asin, ianam-anam lang hantod nga makuha nimo ang sakto nga kaparaton. Og imo sa kining butangan og gamay nga pampalasa sama sa magic sarap or ginisa baron aron makuha niya ang lami. Og imuha dayong isunod or ipaawahin nimo paglunod ang kamunggay. Og mao na kini ang atuang naluto na nga putahe nga isda nga gikamunggayan. Help me, help me.